고추 먹고 맴맴 달래 먹고 맴맴 Lingaw kay ko karong adlaw. Kita ta ugma. Ugma? Unsa na? Pagkahuman karong gabi, ugma na. Ang akong pamilya ug ako mabuhi lamang sa usa ka adlaw. Ang akong papa, mama, lolo ug lola ang tanan mabuhi lang og usa ka adlaw. Seryoso, unsay ugma? Wow! Makalingaw kayo! 난 여름만 사는 매미매 Si Keida, nalingaw gyud ko karon. Magkita ta sa tuig. Sunod tuig? Unsa na? Kataon-anan, pagkahuman ni ining tuiga, sunod tuig na. Humani ining tuiga? Sunod tuig na? Unsa? Wala pa ko nakasinati, ana. Nalipay ko nga makita ka. Magkita ta pag-usab sa walay katapusan nga kalibutan. Unsa? Walay katapusang kalibutan? Unsa na? Ang usa ka mayfly wala pa makakitag ugma. Ang usa ka sikada wala pa makasinatig sunod tuig. Ug kita wala mahibalo bahin sa walay katapusang kalibutan. Ang walay katapusang kalibutan nga wala pa nato makita o nasinati. Kung adunay dili makita, nagpasabot ba nga wala kini milungtad? Makita ba nimo ang hangin? Makita ba nimo ang hangin karon? Tungod kay ang mga sanga ni lihok, nahibalaan nato nga adunay hangin. Makakita ba ka og kagaw? Makakita ba ka og kagaw karon? Makita nato bisan ng gagmay ug dili makita nga mga kagaw pinaagi sa mikroskopyo. Ang pagkadili makita wala magpasabot nga wala kini milungtad. Sama nga ang mga mayfly dili makakitag ugma ug ang mga sikada dili makakita sa sunod tuig, dili usab nato makita ang walay katapusang kalibutan apan kini anaa. Dili ba ka interesado sa kalibutan? Usahay, mangita ta og impormasyon sa mga libro bahin sa mga butang nga wala pa nato masinati. Sama kini sa walay katapusan nga kalibutan. Bisag wala pa nimo kini masinati, imong mahibaluan ug makita ang walay katapusang kalibutan pinaagi sa Biblia. Ang wala makita ug madungog, ug ang wala gayud palandunga sa tawo, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Bisan kung kini dili makita, ang walay katapusan nga kalibutan siguradong naglungtad. Unsa kaha ang kahimtang sa pagpuyo sa walay katapusan nga kalibutan?